Sakay ni ining gray nga kotse, gikan sa Coronadal City, naharang sa mga otoridad sa AFP-PNP checkpoint sa Sirawan Turil District, Davao City ang driver o pasahero niini nga adunay dalang illegal nga droga pasado alas 11 sa buntag kagahapon Agosto 10. Subay sa report, wala na makalahos ang kotse sa sentrong bahin sa syudad human maharang ang duha ka mga suspect nga giila sa mga otoridad nga sila Alonso Carlo Bingel, 33 anyos nga residente sa Mabini Extension, Barangay Zone 4, Coronadal City, kinsa mao'y driver sa kotse ug pasahero niini nga si alias Baby. Meron ta dito na apprehend sa ating checkpoint na mga personalities na mga contraband papasok sa Davao City. Basically, sir, gikan doon sila sa southern part ng Mindanao, papasok sila sa Davao, and upon checking sa ating tropa, gi-apply nila yung tamang procedure to plain view. Napansin kasi nila na kahina-hinala, suspicious yung tao, kaya nag-conduct sila ng mandatory checkpoint o thoroughly checkpoint together with our PNP. Naharang sila sa checkpoint kay nagduda na sila sa lihok sa driver nga si Bingel dihang gipangayuan kini og driver's license. Natagak ang giluklok nga duha ka sachets sa gituwang shabu. Dinhi na nagtawag ang mga sundalo ug pulis aron dakpod ang mga sakay sa kotse. Sa dihang gi-approach sila no sa ato ang kaubanan nga kaa diha sa TF Davao nato. Dito na niya na kuano nga nahulog ang kuan pag gipangitaan man siya og kanang iyahang lisensya, nahulog ang drugs gikan sa iyahang murag butanganan, wallet ba o kanang murag pouch niya nga na wallet. So dito nahulog ang drugs. So it was the primary nga nakita nato ang violation. Sumala ni Police Major Carol Habagat, ang hepe sa Turil Police Station, nakuhaan sab og marijuana si alias Baby. Nangapriso na karon sa Turil Police Station ang duha ka mga dinakpan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.